Kalaay arong panahon na eh. Kapag magbasa-basa kung balita. Ito. Sinaro mga balita yung maayo ba? Automatic man naman dahil masakol. Kailangan sana ako be. Uy! Sumasa po ni balita eh. Di man po tama lingawan eh. Patay man po ni balita ah. Usa ka lalaki na matay tungod kay nabukog sa sardinas. So, klaro balita eh. Kasi makabukog ba din ng sardinas dieng? Humog mo kayo bukog. Wa siguro, basig apil to hagkaon sa ang lata. Uy, yun na pa. Saan mo nagpadunga rin? Ako man nagsip. Pari man na ako. Ano nagkaangkaang na? Mura man ang bakong tinuli na ng tawanan noon. Nakasaya lapag yun. Mura gig bagong gituli na kung kumpara git. Masa ka na yung tawanan nga nag-inana man na siya. Ngari pa do ako ning huwaton be. Oh, pre. Ngano nagkangkaang man ka? Sakit pa man gud pre ako ang samad pre. Mura man ang kagbaong gituli hinaon. Auta. Mao bitaw na ako samad pre kay bag-o man kog kaning gituli. Musta naman ka? Aw ni pre. Nag-antos na ni ako ang samad pre ko man gini maayo idugaya ni maayo ako samad sa akong pagtuli pre. Nagpatuli ka? Aw. Unsa man ita pre balik-balik ka. Nag-ingon pa lang ba ganina nga. Nagpatuli gani ko. Pisot pa rin ko ulo pre. Aw. Magpatuli ba ko pre og dili ko pisot. Ano unsa man ka? Common sense usab. Kabuang ni luman gani kinaminyo ka pre pisot man dai ka. Aw, simple ra man kay gihimo sa una pre. Ako ra man ko nang lumay akong asawa gud. Nya. May gani pre kay dutlan pa nang imuhang kuan. Tiguang naman ka. Dutlan may no pre pero grabe naglisod gig maayong para tuli lang ko lagi. May di ba maglisod ang para tuli si imuha pre nga. Tiguang na gud kagahi na gina sigurado imuha kuan gyud. Imong armas. Kabuang pud mo pre no. Anong karon ra man ka nagpatuli pre? Saon gud pre sa una man gud kanang pagpatuli na gani mi na kung makauban ng mga barkada ba. So makita gani ko kutsilyo pre kanang bait-bait na. Madagan ko pre. Say gani kanang ingon ko maglansis na ko nga sa kanang paratuli ingon na ko nga. Kanang yo kadali lang yo kay kanang manghiis ako. Mao to pre nga. Wa gyud ko matuli sa una. Kalawan mo kay sa una mo kadi ay. Dagan-dagan mga kag tulion ka. May gani kay. Nadutlan pa na imo ha. Unsa may gigamit ana nga dutlan mo pre? Daghang kay gigamit sa kuha pre pag ako natuli. Kay una pre ang gigamit sa kuha blade. Sud kadut eh. Nya sunod gamitan na pug ko og kanang ang kutsilyo. Pag ana nga to, aw yapon kadut. Botong nangita ang para tuli pre og kanang ang hatsa. So, di hatsa pre. Mo gani nga may dito kay paghatsa. Kuana na samda naggamay. Pero agi hapon mapikas pre kay tungod ganis kagahi na ba. Oh no. Mo to pre nga ingon ang paratuli nga mangita kuno siya og chinso. Mo to pre pag chinso, tapikas pre mo tong natuli ko pre. Umiga gud pre. O gani gamit si mo gid. O pre mao gini gamit ko pre. So grabe no. Ya ato pre nga nakadesidir man magpatuli gid ka karon. Nga tiguang naman ka. May asawa naman po ka nganong mao man lang ka nagdesidir nga magpatuli ka. Unsaon pre nga ingon man gud si kumari nimo pre nga kining ako no ba lahi man kuno si imuha pre imuha kuno pre na ikalo-kalo nya ang ako pre wa kuno patay ning sumbong din si kumari kang kumpari nako sakpa na mi ani ro.
Yes, hello, welcome back to sa atong YouTube channel, Chris Comedy TV. Salamat kayo sa mga padayon nga nag-support ug sa mga nag-subscribe, no? Update ita 669 subscribers na ta as of this moment. Unya, salamat sa padayon nga pagtanaw sa itong mga videos. Unya, shout out ita sa mga musunod. Shout out kang Crystal Grace Barbarona, kang Erlinda Moraca, kang Marvin Soliano, ug kang Rondy Tamayo Arufo. So shout out niyang tanan og sa tanan nga padayon na nag-support, na nagsubaybay. Hapit na tamo abot og 1,000. So gamay na lang kuwang paliwag share sa ato ang mga videos niya. Mga bago nga subscribers na to, welcome kayo sa YouTube channel. O hinaot ko nga nalingaw mo sa itong mga videos. Good luck and God bless everyone.